Hi guys! Good morning! Nakalimot ko sa istorya. Basta kay good morning na nilikod na ako natad kay. Gawa. Gusto Alicia nagpagdaspan bago tunong bato. Yan! Agdaspan yan. Aga mga sa kasilhig guys natakag na hurot bali-bali ni Lixer kay ngante ka sa silhig. Hurot nila. Oy, salamat yan. Good morning kanila. Good morning. Good morning. Wag mo binanganan mo lagi yung buk sinudlatan man lagi. Kamustahan natag ahing buwak guys. Gi-arrange ni Ate Julie nang gibalhin kay og dadto. Murba itong nabiti nagigianan. Dadas niya kay paman to gipatag-patag ag dari mo pa na mabalhin. Da pagkapatag nang gibalhin ang Ate Julie. Nami ko na. Lumang po si Jabisan og mga nikuan ra sa mga gabi-gabi ron sa kasagingan. Oh, diba gwapa gihapon. Gwapa si Jabas ta mudaghan na. Oy, dapat may duranta guys. Duranta nga ba ulit? Lami si Jagbuwak na. Pero mudakot lang na si Ja. Mukahoy dyan na si Ja. Tanom ni mo sa luag nga lugar. Aran dali, aran na dyan mudakot. Uy. Ako guys, panagsara ko makasilhig daan eh. Diyan gusto ko pamuhaton. Panagsara ko makasilhig daan eh. Huwag po niyong siligaw eh. Lahi ito dahil inyong bahay. Huwag na yung mga bata. Kaya, huwag na yung mga bata. Mau pa kayo pagsilhig ni mo. Huwag na. Puno na po sagbot. Ipinas Aliana kay manag sagbot. Kimo yung liyo. Wala mga dahos na diri nga na. Mga saan sa dahil mga dahuna. Panados bay. Mga nabisag. Mau pa pagsilhig ni mo. Aragat mo sa puta. Dali ito ko hangatin ba? Madali ang problema ba? Hindi organi ko manilhig. Hangatin ako. Ako pa niling ko sa kulari kay hangatan lagi ko dali ako hangatan bisa gamay ra nga liyok ba sa kada atong nasakit ko sang baga wa pa siguro ka recover og taman. Grabe ni mga bata agi lang mga duwaan gipamilin ra daris gawas labor pag mga wa kay kitay pangitaan kakilak pa. Alas 6 pa guys pero arang inita na lahi ron kay sugod gining sa dag Marso ag atong kananay adlaw mugawas na sa Ju. Alas 5 pa gani lamdag na summer na jud basta ingana summer na jud ingana kay diba og Pasko kay binaliman ang gabi iman mayroon taas sa bisag alas 6 na sugunta grabe pangitnita ingana man og Pasko ingana man nag feeling pero karon summer na alas 5 pa gani lamdag na gani na kay namatay mo alas 5 na tingali ko kay ang inita na magbintana ingana na maglamdag sa magaw naman pag na panas orasan maupay pag alas 5 pero arang lamdagan na lami ka sa paminawag nga tingog sa langgam. Uy guys, excited ako guys na ako i-share ninyo guys kay karong adlaw na ako i-photoshoot. Hindi ako libaan ko kay okay bagan sa mga mabuhaton na kay kabantay ko na mag-photoshoot ng mga facial expression nga pinainga na, di ba? Pasuway minainga ko. Ako mag-inainga naman ko sa amin, magsilpi-silpi ko minainga na po ko. Do ka na bang lain nga tao mo kuha ng picture dyan? Pina-fierce, dahil ko pina-fierce, dahil ko kamao. Yung pinakatawa, ko kamao. Yan ba, kulbaan ko guys, so dyan na ng palis may tabo, karong palis. Mangita pa ko datok sa nina, ang dadoon, kaya ingan man sila nga padadaan ko sa nina. Ako rin papiliin. Nili pa ko rito sa mga sanina. Kaya naman ko ng dress ang gusto. Gusto magod ko guys nga ako rin mag-provide sa ang sanina. Excited na ko unja. Lami ba po na nga nang mga napag pinapotoshoot ko nung hay ba? So, atang ilan ninyo guys ang mga upcoming pictures daan na photoshoot. Kaya harap mo pa lang i-share sa aking page. Atang iran na ninyo. Ulbaan mo ko basig murag pag naog iring naman tong giingnan tong photographer nga ugapahan naman po ko ba kay na basi na dya po og inig picture dato ingan na murag naog iring madyo po tong magupuga pa po merong ijawat po mig uy nagupuga pa lagi po gamay Florame dato punha-punha pag naong gamay grabe dyan ito man haron guys kay sige lagi law-law dara hinita pa sa mag-uban lagi mis undoy duha murag mig agtang badji og agtang laki kami ito man na namo. Pero okay lang na guys, ang importante buhi o nag-enjoy kas kinabuhi kay kaning atong mga kapanitan maimpas ra gyapon niya. Ang importante ang atong pag bahala imong physical appearance o itamon ka sa pakadiha luspad ba ka. Ang importante kuan pagkahimsog ka. Maputi ra jud nga ning masamagawan ko. Anan kung mga ingaron bitaw nga kuan kaninay sihag sa adlaw ni gabuntag sa jud kuan ko ni vitamin D. At
Matang i-embrace ag vitamin D ka sa adlaw. Hindang alas 7 wa na lain mura na ni impirno. Lain nag-adlaw ron kay bisan og sa jupa ka mura na magag-isugba. Mura nag-impirno. O nang kinahanglan gusto kang maka apas pa ka sa sihag sa adlaw nga di pa sakit sa panit. Masadyo ka jud mata. Karon nga summer alas 6 may insaktong ipainit. Kay og masubra na pud dara na ka alas 7 lahi na mag-init kay grabe namang inita ka mura na magagipirito. Abi ko di ko kasadyo mata kay duwi ko tug gabi. Inilaging matinta lagi tadaaning mga cellphone. Ano kita na ipuspos na cellphone sa kay mo ay makaangin nga maka bilar-bilar. Himuta sa ko guys ko kapang himuta pa wag hilamos pa kay pagbarog na dito mo kog naog na niligo. Upalit kog uwil kay na may buwad hang daga kung gikan nila undoy katubi tong among gikan kaon sa vlog di undoy. Ang apritohon na makatilos na nagtatay. Katong buwad dito nga galang-galang. Arlami engko. Lumiaw mo ni buwara ni wa pud si Zekas kay wa na may bagkag ug tinaing ilabog. O naman. Makaon naman ni tanan. Pahit kog uwil kay may tawo sila manang. At ko subos palit nga kuan pud ni deder man dang exercise good pud arong panington ba dahil lami inalangan guys oh. Sakto gazud ni garabing sa magawa guys oh. Gato bangkos adlaw may adlaw guys ni silak nagtaman anak ko mo palit og kuan guys ana will diyan na guys nakapalit na ko balik 20 diyan ako subay guys at uwi lang isa sa botelya kay hindi mabut-but ni paimpas agad ng 20. 20 na pag-uwi. But ra. Siya na itong saganan. Azoon din na tagluba guys. Kaya sayang. Every drop counts. Lubag din taman din na masayang nga bisa sa toos uwi. Okay guys, magluto na ta. Murag jud expert ko na pero buwad na ito. Na wat diha kay katagaan na sinang ko. Nah, kamu tiba bang yung gapo to bang na. Bas kiti sinud ko. So tamo tangag uwil. Ano si kuling-kuling dati? May pagbumat diha mamantak dito. Ano si panghuling? Ano ko? Madali ka sukaban. Mangil man, kay bis tilapan man bisag tilapan din kuan. Ani, galang-galang. Galang-galang. Marami pa galang-galang guys na mo nagiining jung. Bisan na buwan mo. O pa din mainit ni. Aw ay inom. Lami ni, lami Buang ba na? Uy, ang lami ani ato ni underestimate kay mo ni buwat nga galang-galang yung underestimate ni nga. May lasa diha. Ang lami Sige, luto. Pero silawan ako nga bi. Pagdengar ko la. Bisan ako ah. Lagi na da. Pagdengar ko. Kami ang pares na ni. Kumara ding ag. Nagdengar ka kanay. Ay, sinanay ang tigang agdarin no kay naaman mi rice cooker di mas nanay mahaga. Sinanay po dog manglabas na nay wa pihaga kay naay atong wasig-masing di namang waswas sa kamot kay turay pawaswas na swasing na napay dryer dig. Humanin na naglaba mana. Di na pos nanay maghalin kay natay ding agan. So, ang marang pasagdas na rice kusina maghugas so kirang nanay kay nabugat katrabaho kay sinanay di patrabahoon. Mahimo na hino nang bakaw kay bisuway man na namos nanay wala katrabaho. Wa na hino nakabarug. Sige na hino. Agu. Wala nga man sang pasagdan sa ijahang gusto dar kusina. Kusina ra man nagkataman. Pero ingogdar mo na gani maglampas. Wala nang gipabuhat ni Jaka manay bugat pero sa bayrang hipos-hipos silig-silig okay ra man kay imong inahan tiguang di mo patrabahon mabato hinon. Alam na gihimo ko luminay. Nga wag imong kuas man katungod magtrabaho sa bahay nanay gud na. Nanay naanad na sa trabaho imo nang kuha trabaho di na kabarug. Atas ang painita nag-uwin kay di mo pilit agatong buwad. Let's lonod da galang-galang na buwad. Ha? Hoy! Dali na mo! Wow, nata! Ano to na agatan wado? So much. Good morning! Ano ba nagkita kluban? Uy! Nasaan? Ano ba nagkita kluban ko? Dingit. Uy, fried chicken! Kawan! Wa man makaon gabi eh. So mga guys, sa magsudan guys, karing buwad, patilawan na sila dari. Sure, kulamian sila dari. Natambong na tayo, pamunaw na tayo. Sino ko? Dari doon ang gusto, kaya kung mabusog, ulay ang gusto. Yan. Yun pa na ha. Nag-gusto ang buhok ha. Say, budgeted. Guys, say, ko. Ano na yun? Gusto ang gansi ko lang. Isang buhok, imo tayo. Dala. Nag-gusto ko nun, ay gansi kong napilit kay sunog. Gusto ka ha? Nag-gusto na pas ganas ha. Gusto ka pa ganas imo. Yung barba. Ada mga sila. Ikaw mga. Sina dai. Ano ni ay? Karon lang. Budgeted. O, isa ka ganas na imo. Bantay, isa ka ganas.
Nagaragang garat mo. Kaya animik na ko. Sara. Taman pa niya isang simanang ba dyan? Mel, bright ni bata. Naman. Ang daw sa buto. Gawas jadi ay. Ang baita. Kahit sa din. Magkagutok oy. Tiri, guro kinabrightan yung mga anak na eh. Tiri, kinabrightan yung mga anak. Adaw-adawan daw sa biton. Ah, biton? Uto. Aliana, nakita na kasi mong papaday nung uyab ni Mama Ali. Gwapo ba? Uy, sabino. Ano ko no? Ali ko, gwapo ko no. Kasi mo ang ipag ka. Lig mo ang ipag ka. Yang ikaw ba? Na? Matinag mo mong mama. Agi na ako sa butan na nga, naglutos ko sa